Nay, hag thermometer, nay. Hag thermometer. Mahag masa ko, nay. Thermometer. Majog adlaw din jong tanan, magmasta ka na nga sakit ang mga tao da arisbay. Puso ka ron ag flu ug colds dari ron sa Bohol mauna nga magamping tang tanan. So dari ko sa family house na mo natug, nya si Mama Julie nagprepare og breakfast na magid ang gi-prepare kay palija with egg jada poy pinaisan nga isda. Nauli na dai si Aliana, na typhoid fever man na si Ja pero nakauli na 3 days pud si Ja dito sa ospital. Bantajonon lagi bata kinahanglan sigihan og hugas ag kamot kay magkapkap og bisagan sa hungit pud mo ijang habit ba nga hungit-hungit ng kamot. Salamat ni Mama Julie nga mo ining uli darig nagatiman pud na mo dari kay labaw pud kog nagpislang. Birthday karon ni Lexi guys mo nang nagandam sila dari og mga dekorasyon kay magdekorate pud ba bisag ginag may raghanda ganahan man pud tag na ay magbitay-bitay dari arong ingnon kunuhay pud ba. Oh mas ano sa bata ka naginghi man mong video. 5 na ra ba karon bida ganang hapit. Itu bag meja na ho. Ini ho. Kasi hindi gas Aliana mo man sa. Terus pa ni. Ingan ka bi gimingaw kang Aliana bi. Ni uli na nos Aliana di no nimo tagdon. Yano. Basig wani mo tarang kantayan naginjang happy birthday yan. Tarang ngayon la. Anong pansinan kaya? Basig injala sa moto bag na nagisang handa. Hindi na ka mo tabag be o gani handa be? Oo, japot man. Sana. Lagi ikaw yan? Hindi na ni Mus Bibi kantahan ha. Ining na handa ha. Danas Mama Julie guys nagsugod nagandam sa jang lutuon kay magluto ng spaghetti kay Christmas birthday girl butangan ko ng hotdog daghan luoy labang pud. Di magabali-bali na yung happy birthday ha. Adug bomba. Eats. Eats. Di mo tabag og bumba Bibi. Tabunan. Aga ko guys, matabang lamang kog bomba sa balon na. Gamas-mas ko dari kay lahi paghang gibati. Mao man gadin taon ni kalipes mga bata ning balon kay ibring house man nila anja spaghetti pan, mao man ay kalipay nila. Naman, taboy sa imong naman. Pwede lagi tumoy taon. Uy, ako no. Mayoy. Tapos yan na kay madik ng balon. Madik na gad mo buto. Ning duto na lagi, ning duto na. Ganda pa na ho kay. Dili ra ka inja rin na luto kapit na kay manginit pud. Be. Baway sa kong magamay guys, kay sakit tagang puson marami ta ko kadugon sa labad-labad pug ang dai may banjos ni tiring alamian bugna-bugna mo ang gigamit tigdegde sa kudos lingkuranan. Agang higda-higda kay nahimo mang tog, di wa ko makatabang hinuon nila pagawas na ready na. Di anay mga pagkaon. Nay bacon, nay fried chicken, na spaghetti. Pan, mara man ay apas intaos mga bata, mga bisita ni Lexi kay mga bata aron panggagmay jara pa mga parente dari inja mga balon aron matagsaan bitaw. Diyan ang pag-giveaway si Lexi kanang nas plastic. Mga kinder good pud. Nari pag ijang papa gidadan sa cake, loy labang pud kay mag-iliw man pud ijang papa. Wow, lami aoy. Yima cake man na. Ha? Oh, yima cake man na dili. Karon pala ko kita danang cake nga design. Daning cake bo di sa ni Platanis. Mga batos ha. Hamog mga batos. May sani happy birthday. Ano na po from San Ansan. Sumagil aras-aras. Yang gede sa aray. Pero kuhaon na. Buntas na bitaw guys, dusi na kapin. Dahil down sa budyo guys, madyo ko ni haka para subo. Kamama ni ang tambos mga bata na upang gahi ka dugo. Anjag ma, daw tara na. Danis nanay ni angi gabi. Wa sa magubo. Oh, ba magbutang ko na ni pila ka dahon. 5. Dili pa ingana sa likod, ingana. Unsay nga na? Mag-t-shirt ito. Kani may buto sa taas kani o. May mga ingana sa likod sa 5 ral bungkig. 5 ra jud. Nga naman pod. O may ingan ni mama. Mga bata sa na di abdag tulog adlaw. Pangubong ngani ray panghaplak. Mao ba? Suway ko lang mo Ag traba. kana bitong kuan nga hubon si Jang. Kaya rumawa ng dapaw-dapaw pero wa may dapaw. Wa. Ngani itong ang baho ni sa barong masingon ni nanay. Butang sa likod. Asa man na pa na kay manguha po ko para unsa. Ni dagamukha ra ko. Unsa na? Uwan pa. Hindi pwede manguha alas 6 na. Ano man? Hindi na kuno pwede manguha tambaw gabi na. Mao ba nga na alas 6 naman, nasakto ra na. 5 ra man. 5 katatay. 4 5. Uli na gid daman na duro. Sa 2 3 4 sakto ra na oy na. 5 imo. Oh, sobra pa. Kanara. Kanira na. Mas ruy ha kay ngingnon. Ray. Isang gabi ba iligig dani mo butangin na imong likod dani 5 ka buhok ikot. Butang. Taplak. Jara, taas bitaw ko lamoy. Taas ko lamoy. Nanay, magkuko gabi.
Butangan na ni. 5 kahon. Alas 5 sa hapon karon pagkadyo ko ning gawas kay karon pa maning bintahagang gibati. Daan na diha gibati una pa kong nanay. Jahara man gidudaba aning samot man hinuon oy. Pero okay ra. Ha? Unsa man? Palima kag arte-arte. Mao na diha kay pa sunod-sunod na nang uso-usong. Palima lagi. Palima tanawa. Kaingan-ingan sa ngana ni jumpsuit. Di namday kahubo mo na diha. Indig mangihi ka nang kaysa naman na mo na. Sa banaan sa naman ng nalakman sa pa. Jump short man. Mo ni problema inganing sa ninaa hala ka nang nalak jud nang. Sa. Guba na si pira na. Ajaw. Nalak jud nan sa kani. Sige pag ngi. Hala ka nang. Langkat ini sa ninaa ron. Are kuno tadali sa pa. Kay sarang ibutang. Kaya ko kaboylo. Kerti man. Igat mong dako. Sutsut ingani. Kalibang dyan na ron. Mati matag sinang. Di naman mabre manong tabang nung. Hawi sa buhi. Isiwa na na yan. Tanawa ra gudoy nalumit man gudoy tanawa na damage pag ang kukugapil mura mo Gudoy man dali nagibang magugdari nagiwi. Mali. Amay nakapitulan ni. Nalagi mo ring naguba. Kapit mo lang na barang ba ni? Hala nakaigit na. Kalibang na, nganong ka na isuot. Nga di na makabasta-bastag makalibang. Gi. Aka ko no. Ingan bito kong nalagi na damage. Tanawa. Ingan na. Tanawa. Buhi, sadir. Buhi nang. Na. Aka ko. Kanibang na ni. Ingan na anda ni. Lubaan gamay karong maksi. Nakakala. Dato ko nung ipakalit. Oh, ginoo ko. Tanawa lagi. Mao na diha. Kay sundog-sundog lagi na ng TikTok. Baka ko. Baka. Madami sa imong ipon, hoy kurente. Baka sila makihambak sila ko kas. Pag sa mga gisi, sabay. Kupira. Sayang na malamig ang sa nila. Saan po nini mo nang? Binatagin Ay, tayo. magunda ka na nabikil. Nalagi lugitan sa nakutsilyo. Katang lugiton la. Gusto sa di ka. Kalibangan na kadi pa. Na ito baka ko dai. Tamagan sa nina. Nasuot man lagi ni mo gagawantag. Halang ka na ba siya na? Buntag, karon magilis ng takuron. Naubi na naman nung gani nung. Dabdabi na agi ko. Ano ko na sipir na? Pero plastic naman ha. Anana. Tana. Aso luhag aso biraha kay mo nagalis din sa birahan ko dajon. Sa. Sa likod ta purami. Hapit na. Bunti nga ba? Likod ta purami. Lamis ng laway pagpaak. Kalibangan na kadi pa. Pero ning tuli no gamay rang. Mamayra. Wala nakaihi na aning tubo ng ihi. Bali. Kana nang pagsanang basing hubo na. Di pa? Nabutan ni, hubo na gini. Di pa lagi sa pa. Hani pa na mahubo. Hubo na. Pinikot na. Naghubo na. Ha. Bali kay pilingon. Da. Tangan nung ito nahilo lagi kunot. Nakaigit naman na. Nakalibang. Isa man na paglibang na siya namang di gusto kong sutog nga nang sanina Bahala pa durig. Di ko lami tanawon. Magkasa pag iwagan ka. Suot man imong sinilas ang kamaza. Mura man kagtala. Pero sutog di isang sinilas. Maglaoy mi guys, si Ate Julie magdiga mo na po. Si Jana pa duty. Puro dahon sa kod kay. Butang ag kamunggay. Nagkaon man mikuan ganina para chicken. Chicken ug lubang isda. Birthday mang Lexi. Angay man dito puro dahon kay dugo mo asin. Tambok nagamang manyana. Turok mo nang liso no. Kanang buwak. Naan sa nang? Lagi. Gaba. Uli anak anay. Pangon kapasiban na wala. Hapit na lay ka maajo. Is na ko. Spaghetti. Balis na sa dawan pa ni baka may pinailan na man ni sa may property ni. Hay purpose na ni. Ano may Lako na rin, be. Lako na rin kay ko. Kalaro. Lalaro ko. Dala nakibaw na ko. Kari day man. Kari man day. Pasang hajang niya. Ipahajang niyo mo ingan na. So ganyan mo yung cook. Yang sayangan man. Today mag-vlog. Hi everyone, madung hapon. Ako na ko din si Mama Ali social yan. Pero day guys, ikan day ko Alicia Public Market kay term. Iyo. Ako ma? Imagine ninja. Agis ko ano nang iki mo nagwa pa manayat kay para mo ko to electric fan. Members by ka mga man palit ko isa ka kilo isa naman ka kilo ning brown sugar. O 1
Yakult. Pwede sa liyan na gani. Yakult. Pwede kay lactobacillus man na. Yakult. Good for the tummy. Nja. Karigatas. Salamat ng taon sa nag-share sa Geografia. Nja. Kaya na kay mangita man naglakatan, ipahit po kong lakatan. Pero yung mahal naman naglakatan. Pila kilo, Cinta? Kaya pera kalamingan. Lami ni kaadyo, para na ako pero di ko kakaon. Hara nang gipalit kay gahang manghud kay Iloy, manggi pangubo, hilantan. Kani mga aslam, tambal punis kuan. Kanang gipangubo ba? Bawo. Tinagad ba? Basta kay para na ubuhon kay nga na pa ito ba ba mukha mo kang aslam. Hindi ko kakain. Ala, nireklamo kay wa mo kuno sa giubo. Ubo, di ko kakain. Hadi man. Tagaan lang pag hinamo dyan. May mga onda na gudin taon kay di magkukakaon kay Pasuksan pa naman mag-iso sa kapag. na. Ipahit ko nga ni. 500. Bangkok na santon. Bangko ka santo. Pila pa ng buo? 65 ang tulo. Abi ko ag buok 65. Bangkok santol. Kanunis mga Wa pagibagjog ila undoy ang daghanan ta. Ja. Japa ja. Bawa na masuri ng ibog na mo dari kaya may nag-request og mangga. Kurami. Kahit po kong mangga. Dili mi bitaw ikaw ag mangga kay lagob to ba? Sa pa pag nanay. Naiba ba? Kaya nga ni sa unag na fight og baba kay pakano na mag-aslim. Pakano mag-aslim na mga gipaitan og baba. Siguro may kagilantan sila na gilantan. Paimlim ko na puro yan. Ha. Sa una sa pagkapinag Skyflix. Siguro sa una. Kung Skype ko gilantan. Pagampusa na kilantan ko kay maikag kog si Tatay Hilantan na royal og Skyflix. Mara po guys. Ang ipalit. Pila man natin ibra nang ilibre tay nama. Oo, kay share sa Grasya Food. Pakpak. Liyaw. Nahauli na ko dari guys sa among bayan guba. Kaana? Mungkod ba? Nahauli na ko, ako matuog dari. Imingaw ka na, Doy. Imingaw ka wa. Iya. Ha? Iya. Pao ka dengag. Ako ka dengag. Imingaw ka wa. Minyaw lagi. Darah nyerinya. Sibog dari deh. Kekiler ka. Yan naman. Dalam piupuan. Rat. Ayak. Nami taong guys. Taong nga gigisa mo sa anja. Dapat gigisa nga tangkong. Anja di apay adobo nga pusit. Mana? Usah. Usah. Ada mas ba? Ang. May bago. Kanya?